Sabagan ni mama giampingan ta, mukhaon og sustansya tanan nga bawal gilikay-likayan na. Tunggi anak ta perti nilang lipaya, way tarong tulog ilabi nagmagmanya pagmasakit na perti judi lang kabalaka. Di matupngan ang gugmang gihatag di kabayran, mga sakripisyo nga giatos nila kay kita ilang gilaban. Sa preschool pata ang muaton si mama kay atong papa, bisi man og pangwarta bisan gigapoy ilaman kining giagunta. Di matupngan ang gugmang gihatag di kabayran, mga sakripisyo nga giaros nila kay kita ilang gilaban. Busa kita karon magtinarong, ang suporta nila di sayangon, ang mama mahalon, ang gaon tumanon og respetoon. Ang atong mama kayag sa pamilya nagatabang sad, ug pangita ug kwarta ingani di ay ang responsabling mama. Di matupngan